Gikaalarma sa mga residente sa General Santos City ang kapin 20 kanahitabong pagpamusil sa syudad. Sulod sa unang 5 ka bulan karong tuiga. Apan mipasalig ang kapulisan nga ilang pakusgan ang ilang mga lakang batok kriminalidad. Ano ang report ni Abby Caballero? As of January 1 hangtod May 3 karong tuiga, anaa na sa 24 ka insidente sa pagpamusil ang natala sa General Santos City. Sumala sa General Santos City Police Office, 5 niini ang gikonsiderang cleared o nailhan na ang suspect. 13 ang solved, human na file ang kaso batok sa suspect, ug 6 ang padayon pang ginaimbestigahan. Hinuon sumala sa lokal nga kagamhanan, kontento matod pa kini sa aksyon sa kapulisan batok kriminalidad. 101% satisfied kaayo ko sa iyahang trabaho nga ipakita para sa seguridad sa katawhan sa General Santos. Apan ang mga residente sa syudad, dili malikayang mabalaka. May naliligaw na bala, nakakatakot po para sa ating mga residente ng General Santos. Sana po ay maging prosigido po ang ating mga kapulisan upang masugpo po yung mga namamaril. Dapat magdagdag lang po silang mga pulis nga nasa paligid. Apan duna say kontento, apan kinahanglan pang pahugtan ang seguridad sa syudad. Effective ang atong mga pulis pero mas better kung mas mag-provide pa silang safety for us kay dili nato ma-predict kung paano mahitabo, kung ang mahitabo ang mga incidents. Hinuon mipasalig ang kapulisan nga pakusgan pa ang ilang intelligence monitoring ug police visibility aron batukan ang managlahing krimen sa syudad. Mag-open po kami ng natin police stations and even substations and compact na kung saan yung lugar na pwede nating madaling makabigay ng serbisyo sa ating taong bayan. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.